Angayan bang kahadlukan ng kamatayon higalag igsuon? Ug nganong kinahanglang moagi og kamatayon ang mga tawo? Ang kamatayon higalag igsuon dili gayud ni siya maoy plano sa Dios sa mga tawo. Gimugna sa Dios ang tawo nga balaan, walay kamatayon ug lig-on nga relasyon diha sa Dios. Pero tungod sa pagsupak nila Adan at Eva, mikaylap ang kamatayon sa tibuok kalibutan. Sa Book of Romans chapter 5 verse 12, miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Ang kamatayon mao'y usa sa gikahadlukan sa kadaghanan. Kitang tanan moagi gayud og kamatayon, pero dunay mga tawo sa Biblia nga wala moagig kamatayon, sama nilang Enoch ug Elias. Ingon ana pod ang mahitabo higalag igsuon sa mga tawo nga nagmatinud-anon diha sa Dios. Sa panahon unya nga maabtan sila sa rapture, dili sila moagi og kamatayon ug modiretso sila pagsugat sa Dios. Usa sa mga hinungdan higalag igsuon nganong daghang mahadlok sa kamatayon tungod kay dili pa sila andam nga moatubang sa Dios. Ang uban usab higalag igsuon naghuna-huna nga kung mamatay sila, what if mapunta sila sa impyerno?